Sa ngalan, samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. May buntag mga igsoon. Nining kabuntagon atong ipaabot sa Dios atong mga tagsa-tagsa ka mga katuyuan, ilabi na ang katuyuan sa atong mga pamilya ug sa atong mga silingan. O garumandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maginulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako og dakong iyamot, sa hunahuna sa pulong og sa buhat, og sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo kong iampo sa Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya, ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman o kusog, kung wala ikaw, wala kami mahimo, tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo, o pagpahimot kanimo sa among mga buhat o tinguha. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa dihang hapit na bayawon sa Ginoo si Elias, ngadto sa langit, pinaagi sa usa ka alimpulos. Nagpanaw si Elias ug si Eliseo gikan sa Gilgal. Unya si Elias miingon, "Hangyuon ko ikaw sa paghulat dinhi, kay paadtuon ako sa Ginoo sa suba sa Hordan." Apan si Eliseo miingon, "Samtang buhi ang Ginoo, ug ikaw buhi usab, dili gayud ako mubulag kanimo." Busa, nangadto silang duha, kalim-an katawo sa pundok sa mga propeta, nangadto usab, o mibarog sila halayo kang Elias o kang Eliseo. Samtang silang duha nagtindog daplin sa Hordan. Unya gikuha si Elias ang iyang kupo o gipilo o gihampak niya niini ang tubig. Ug nagbahin ang tubig ug milatas silang duha. Sa dihang nakalabang na sila, si Elias miingon kang Eliseo, "Unsa may buot mo nga akong buhaton kanimo sa dili pa ako kuhaon sa Ginoo?" Og si Eliseo miingon, "Buot ko nga maako ang duha ka pilo sa imong gahom." Og si Elias miingon, "Lisod ka ng imong gipangayo, apan kung makakita ka kanako samtang kuhaon ako gikan kanimo, matuman kini. Kung dili ka makakita kanako, dili kini matuman."
ug samtang nagpadayon sila paglakat ug pagsultihanay, sa kalit may karwahi nga kalayo nga giguyod og mga kabayo nga kalayo usab mipatiliwala kanila, ug si Elias gibayaw ngadto sa langit pinaagi sa usa ka alimpulos. Nakakita niini si Eliseo ug misinggit siya, Amahan ko, ania ang mga karwahe ug mga kabalyero sa Israel. Ug wala na niya makita si Elias. Unya, gikuha niya ang iyang bisti o gigisi niya kini sa duha ka bahin aron pagpakita sa kasubo. Gikuha usab niya ang kupo ni Elias nga nahulog ug mibalik siya pagbarog daplin sa Jordan. Unya, gihampak niya ang tubig sa kupo ni Elias ug miingon siya, Hain man ang Ginoo, ang Dios ni Elias, diha-diha nabahin ang tubig ug milabang niini si Eliseo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Maglipayuntang inyong mga kasing-kasing, gamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Maglipayuntang inyong mga kasing-kasing, gamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Pagkadako sa kaayo, O Ginoo, nga imong gitagana lang kanila, nga nahadlokan nimo. Ug nga kanila nga nagadangop kanimo, imong gipakita sa atubangan sa mga tao. Maglipayuntang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Kitaguan mo sila diha sa landong sa imong atubangan. Gikan sa daotang laraw sa mga matarong. Gipanalipdan mo sila sulod sa imong puloy anan, gikan sa pangaway sa mga dila. Maglipayunta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo. Higugmang Ginoo, kamong monongon kaniya. Ang Ginoo nagaamping sa tanan nga makanon nayon. Apan nagabalos kanila nga nagmahitason. Maglipayunta ang inyong mga kasing-kasing, kamong tanan nga naglaom sa Ginoo.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, ayaw gayud ninyo buhata ang inyong mga tulumanon sa relihiyon aron lamang makita sa mga tao. Kung ingnon ninyo niini pagbuhat, dili kamo makadawat og gantihan gikan sa inyong amahan nga atuas sa langit. Busa kumuhatag kamo sa taong kabus, ayaw kini ipasigarbo, ingon sa gibuhat sa mga hambugero sulod sa mga sinagoga og sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo nga naghimo sa ingon gigantihan na. Kung ugaling mutabang ka sa usa ka taong kabus, himua kini sa paagi nga bisan ang inyong labing suod nga higala dili masayod niini. Himua kini sa tago og imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago moganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw pa nag-ingon sa mga tigpakaaron ignon. Gusto silang magtindog nga magampo sulod sa mga sinagoga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Apan kung magampo ka, sulod ngadto sa imong lawak, unya takpi ang pultahan o pagampo sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ug sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ignon. Nagsuroy-suroy sila nga gutom o panagway, aron makita gayud nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga gigantihan na sila. Kung pagpuasa ka, paghinamos o panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita, o gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Maayong buntag sa tanan. Adunay panultihon nga nag-ingon, a good deeds dies if it is spoken about. A good deeds dies when it is spoken about. Nga sa ato pa, ang mga maayong buhat nga ipanghambog og ipanabi, mawad-an og bili, mawad-an sad og kinabuhi. Kana bitong kung gusto kang mutabang sa imong isig katawo, unya kinahanglan pa ba di ay ipahibalo sa tibuok nimong silingan or barangay. Kung mutabang, isip imong paghulagway sa imong gugma sa imong isig katawo, dili na kanaangay ipasigarbo or ipanghambog. Mao nay gitawag og a generous and a humble heart. Kung mutabang daw ta sa usa ka tawo, kinahanglan dili na nato ipanghambog sa atong mga silingan. Sa atong ebanghelyo mga igsuon nga atong nadungog karon, adunay mga pipila o tagaan nato og duha kabutang nga angay nato pamalandungan karong adlaw. Una, ang pag-ampo, unya ang ikaduha, ang pagpuasa. Kini atong ebanghelyo kasagaran ato kining nadungog sa Lenten season, ilabi na sa Ash Wednesday, pag-ampo o pagpuasa. Kung ikaw kunong mag-ampo mga igsuon, bisan pa kung atoa ka sa imong lawak o sa imong sulod sa imong kwarto nga naginusara,
or bisan gani ka na bitong sa kahilom, kay diha-diha nadungog ang imong istorya sa imong Dios. Sa kahilom sa imong dughan mga igsuon, nadungog ug unsa ang imong gibati nga pag-ampo. Kung ikaw pod magpuasa, dili kinahanglan nga literal nga ipasigarbo nimo didto sa uban. Pag-ampo or pagtabang o pagpuasa. Ingon sila, every Sunday you attend the Mass, or every Sunday nag-attend ka og mga santos nga misa. You practice attended masses every Sunday. However, every day you practice dishonesty. Tig-attend ta og mga santos nga misa kada Domingo, tig-attend ta og mga santos nga misa kada adlaw, apan sukwahi ang atong ginabuhat adlaw-adlaw. We are practicing dishonesty. Kung mutabang ka sa usa ka tawo, unsa may angay ipasabot nimo niana, ilabi na kung imong ipasigarbo sa uban. Nanginahanglan baka og atensyon sa imong kaugalingon, or nanginahanglan ka og intercession sa atong Dios nga makagagahom. Sa atong ebanghelyo karon, atong madungog nga kung ugaling mutabang ka sa usa ka tawong kabus, himuwa kini sa paagi nga sa bisan ang imong labing suod nga higala, dili gayud makahibalo niini. Kay niining pamaagiha kuno, we are practicing our Christian way of life. Sa una, sa ato ang karaan nga kasulatan, daghan ang nagbuhat niini, ilabi na ang ato ang mga Pariseyo. Gitawag ni Jesus og tigpakaaron ignon. Kada adlaw na sa sinagoga or sa simbahan, 24 hours na sa mga sinagoga. Apan kuno inigawas na nila sa mga sinagoga, lahi ang ilahang gibuhat. Mao nga pag-abot ni Jesus sa bag-o nga kasulatan, iya kining gituis. Nag-ingon siya nga, kamong mga Pariseyo nga mga tigpakaaron ignon, nagpuasa kamo, literal, apan sulod sa inyong mga kasing-kasing, sukwahi ang inyuhang gibuhat. You are, or we are contradicting the gospel values. We are contradicting the gospel values, mga igsuon. Kay sa pagkatinuod, kung nagpuasa ka nga atua sa imong lawak or nga naginusara, kung nagtabang ka sa imong isig katawo, wala nagpahibalo sa uban, sa dili pagpasigarbo, ang Ginoo nakahibalo kung unsay ang imong ginabuhat ni ana. Kay sa inana nga pamaagi, ang imuhang paghigugma ngadto sa uban, dili na kinahanglan ipasigarbo pa. Unsa pa may tumong kung imo kaning ipanghambog ngadto sa uban? Personal nga interest or personal attention ngadto sa uban? So mga igsuon sa atong ebanghelyo karon, isip pagbadayon sa atong adlaw-adlaw nga ginabuhat, gipahimangno kita pag-usab o gihagit sa atong ebanghelyo nga hinaot paunta kung mutabang magpuasa o magampo,
dili na kinahanglan og daghang tawo ang makakita nimo. Kay sama sa pagsinggit sa imong dughan sa kahilom ngadto sa Dios, ang Dios nakahibalo na og unsa ang imong ginabuhat diri sa kalibutan. Kay sa ingon ni ana, mas atong gipuy-an og unsa ang kinabuhing Kristohanon pinaagi sa pagtabang, pagampo ug pagpuasa sa kahilom. Hinaot paunta. Palihog manindog. Magampo kita aron ngadto sa Dios sa kamatuoran ug sa gugma, aron magmatinud-anon kita diha sa simbahan ug diha sa kalibutan. Muingon kita, Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan matinud-anong mutuman sa iyang tahas ug misyon sa pagbag-o sa ingon si Kristo sa tataw masinati sa tanang tao. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga kaparian ug mga relihiyoso makugihon musangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa ilang masaksihong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa lokal nga katilingban magmatinud-anon og magmanggihatagon diha sa ilang paghago aron mabatunan ang hustisya, ang dignidad ug ang kahiusahan sa katawhan nga ilang gipanaaran nga alagaran. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw dito sa Middle East ug sa kalibutan, hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa mangsangputon, pagwagtang sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo, ug diplomasya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali madangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kaimtang o kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga masakiton og sila nga nagbug-atan sa ilang pagpuyo makakaplag sa talagsaong gugma ug pag-atiman sa Dios pinaagi sa mahigugmaong pagtagad sa ilang mga kabanay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halang Teopilo kamumot ug Joshua Lipari mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa tunhayng kalinaw sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Dios among amahan, tabangi kami sa paghigugma ug pag-alagad kanimo diha sa espiritu ug sa kamatuoran. Pinaagi ni Jesus nga mao ang among dalan nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
sa inyo sa kanimo, tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako, gikan sa sala, o kanonay imong ipakita sa iyong away suko. Mga igsoon, magampo kamo ron ako ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios nining pan ug bino, gihatagan mo kami og kalan-on alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbago unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo ning gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay gayud matarong nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan nga mga among tinubos magdahig kanimo, ug ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hunong nga pag-awi. Santos nga Ginoong Diyos sa kagawad, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa itaas. Dahil ko na nagaalis sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon.
Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Naghalat sa kaugalingon, isip pagkaukilim, atong kalawan karong, hangtod sa iyang pagbalik, hangtod sa iyang pagbalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, hiningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga makalawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Ug karon magampo kita sa Amahan, atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo ang Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoo
Ginoong Yesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sigo sa imong kabubuton, at agi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kanino. Manausab kanimo. Ipakita ta ang panag-inig sunay. Mga igsoon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Lawas sa dugo ni Kristo, magdala ka nato ngadto sa Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. O Ginoo, kining Eucharistia, timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaus. Og panalanginan kamo sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dada ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.